Oh, mga Bisaya, nag-harvest mi sa amo ang kuan, Bisaya. Kung mga kabangusan no, mga Bisaya. Harvest mi og bangos kay ana, dagko na kaayo. Nakala ko sa gasto, mga kabisaya, oh. Tao, mga bata-bata, mga kabisaya, oh, nagsugod-sugod ng harvest. No. Na, mga kabisaya, oh. Oh. Nag-harvest na mi sa mga ka bangusan, mga kabisaya, oh. Pispin. Manang mga Bisaya, dire ako sa tabok, mga Bisaya, kaya amo ko kulisod ko mo. Tama ko, mga kabisaya, na mga Bisaya, mga bata-bata ng mga Bisaya, oh. Ubay-ubay na ako, mga kabisaya, mga Bisaya, oh. Yung mga kuano, mga pispin, oh. Pila na ka box, mga Bisaya, oh. Mga Bisaya, oh. Kaya nabusog naman sila ganyan, mga kabisaya, kung lang ipa-harvest. Langoy sa mga kabisaya. Kay damo ko'y gusto ng pukot. Kabuhi mo ko ng mga kabisaya, oh. Ito, mga Bisaya, ubay-ubay nila, mga kabisaya, mga kuan sila, 20 sila kabuk mga harvest. Uban ng langoy, mga kabisaya, uban to dito, mga Bisaya, hubag ipakaon tong ungali ko. Hubag ipakaon. Ang langoy pang mga kuan, mga kabisaya, oh. Birat ako yung mga Bisaya kay mga harvest mi. Bye.